Hi guys! My name is Esther and today, pakita na ko sa inyo ha unsa ang not so typical day nako sa work. From getting ready, to commuting, padto sa work, ug unsa to mga the usual na ginabuhat nako. Today is just a little bit extra kay Christmas season and I will show you ang perks nga nagtrabaho ko sa Central London. So magsugod ta sa ako ang pag-ready. In the morning, mag-ready, mumata, tapos maligo, mag-makeup. As you can see mo na ako ang makeup look. Akong work look. So, padulong na to sa station, guys. So, from house to station, kay 10 to 15 minutes akong baktas. Actually, dili siya baktas. Hiking siya for me. Kay pasaka manggudjud kay siya. Very subida ang angle. Mo na, ginatagaan ako kong self og 10 to 15 minutes kay para maka-normal lang ko nalakaw. But then, kay naman dyan mga adlaw no, na kanamurag kapoy, kaayo mo mata, kapoy kay mo bangon, mo na magdali-dali ko niya. Imagine ka na ako ang kailangan lakawon. By the time na maabot ko o kanang station no, kanang sigan akong ilong, niya, ginapaningot na ko, miski pag winter. So, kana siya. Nagod ko yung option na mag-bus. Pero ang bus mong na pamasahe is £1.75, which is, kung i-convert na ako kay at least murag siguro 120 or 130 pesos. Kung na ako'y ways na makasave, buhaton na ako. And isa pa, ginaisip na lang po na ako exercise na ni for me. So, naatay, ginatawag na ingani, para mo ni akong pamasahe. So, ingani ang amo ang train station diri guys. Abi nako no, nakanang gamay ni siya. Pero actually, dako na dayon siya. Compare sa uban na kanang mga station na naray duha ka buok. Since Friday man, wala kayo'y tao. Normally, ang Monday to Thursday, grabe siksikan ang tao sa among station. Nanata sa tong platform guys. So nagahulat na lang ta sa tong train karon. Advance in fairness 9:30 to nabot na ta. So na ko'y 6 minutes para magulat sa train. Mao gini akong routine. Mas gusto nako na sayok ko diri sa station kay para kablo ka nang nakoy time para mohinga tapos kung makita ninyo ginapaningot nako kay nagbakta nag-hike di ako no. So morning ako ang everyday life. Ingana ko situation Monday to Friday. Sa kadugay na nako na naga-commute, na memorize na nako kung asa mo stop ang kanaganing mga door na mo abri sa train. Tapos naman na siya ginatawag na coaches or bagon. Naman ay 8 lang ka bagon or 10 ka buok. Ipakita man na nila. So mo ni ang imuhang destination, mo ni siya ang time na maabot siya o pila ka bagon ang maabot. So mo na akong ginatiman-an kay nga naman katong first few months na nag-start gud kog work, struggle kay sa ako kay always good na mag-end up magtindog ko sa train. Unya, aside sa kanang magtindog ko, daghan kay tao, so kanang dikit gani. Kanang gani, murag gamay kay ko, murag feeling ako mag-shrink ko kay ako mga kauban magtindog no kay perting mga tangkara. So magkanang gani, guot kay siya para sa akong feeling. So muna ginatiman-an ako kung asa mag-open ang train kay para makalingkod ko, makakita kong spot niya. Ako pud ang first na musulod sa train. So, di ba, kanang makadevelop kag mga strategies ba, anak god. So while sa train kay dili man gud ko gana naga-cellphone. So akong ginabuhat kay magtan-aw lang ko sa most of the time kung nakoy chance mamili gid ko kanang window seat kay para magtan-aw lang ko sa gawas. Magtanga lang ko usay makatulog ko misipag ang train ride kay about 15 to 18 minutes ra na. I-include na lang pud nato ang kanang mga stop sign. In fairness, karon lang ako kabalo na kana ang train kay ma-hold pud ay siya kanang mga stoplight. Ang pagtuo mo gunaw na dire-diretso lang iyang dagan ba na good. So na kay maulaw din ko na kanang mag-atubang ang camera sa ako, hindi ko ganahan kay kanang mo tan-aw ang mga tao sa maulaw ko taman kang kay wa na koy ay. Wala ko dira ako ni. Di mo kasabot akong storya. Pag abot na ako sa London Bridge Station, magbaklas pa ako padulog work. At least mga 5 to 8 minutes. Depende po sa kong mood kung gusto na ko magdali-dali or maglangay-langay. Normally, mga 5 minutes lang siya, pero sometimes inyong iyaan is very. Kanang feel lang dyan ako maglangay-langay, no? So, maabot ko 8 minutes. And then, nakita ninyo, di ba, ang start sa video kay nag-ready na dayon ko, nag-makeup na dayon ko, dili na gid ko nagapamahaw actually. So, mao na ang ako ang module na siya ang akong ginabuhat, like typical day na nako na from Monday to Friday, dili gid ko nagapamahaw. Kung mag-alat kog time na agod, pero para sa kuha kay kanang gusto nang ko anang diretso gud unya wala na pud ko na anad na mamahaw. Contradicting kay no kay favorite man gud nako ang breakfast.
Ganahan gid ko mamahaw pero kanang gusto man gud ko pagmamahaw ko kay kanang kabalo ka nang lingkod gid ko nya i-feel gid nako ang kape nako kana ana ba niya dili ko ganahan magdali-dali. So ang akong option is mana dili ko naga-breakfast and kani akong option is mag-adto ko sa dato M&S. Kay mo palit og pagkaon para mamahaw. Actually, wala man gud ko ilaing choice ko. Napalay mas barato na kanang shop. Dito ko mo adto. Kaya lang, pag magbaktas man gud ka padulong sa work, maura siya ang shop na akong makit-an na ka na madali-dali gani nako. So dira ko nagoy laing shops na naa sa sulod sa station kanang before ko mo gawas. Kaya lang nagapila ang mga tao, taas kaayo so mas madugay ko lang. Ngayon na gani ko magdugay-dugay pag ikugtaman, award winning na puntaan ni sa atong manager. So mo na siya dira ko mo na akong breakfast and then after mo diretso na ako sa work. So Naabot na kita sa work, guys. So the time is, wait lang, i-check na ako ha. 10:04. Late na po din yung iyaan. Pero chocolate lang na kay. Wala mo gabi time in, time out. Anyways, musulod na ko eh. Bye! See you later pag umansa akong work. Fit check sa tabi. guys, na-appreciate gud ako sa katong mga naabot ani nga part sa video. Thank you kaayo. And if you like it, please do subscribe. Pwede pod actually mo mag-suggest og content for us, like kung sa pa inyong mga gusto mabalan about London, or aside from like normally magud akong content is about work, about unsay a little bit of life diri basig na amoy mga questions and na may mga butang na gusto ninyo mabalan about London and UK in general. Please let us know kay para at least matagaan na mo mog idea kung unsa na siya about. Misig wala mi kabalo sa tubag, we will try to find out for you. The main reason na gusto ko mag-share ani nga, not so typical workday na ako is because ako na ako sa Pilipinas before, I always wondered unsa kaya ang ilahang situation sa trabaho. What is it like to go to work para sa mga tao nga naa sa abroad kaningon ana god. Tas karon nga naa ko diri for those na the same sa ako nga naga-wonder, mao ni akong tubag for you. Kanang gusto pud ko somewhat makarelate gani sa mga OFW. Unsa din ang typical na adlaw sa ilaha? Kanang normal lang yun na adlaw, dili tong kanang ganing mga extra. Ma-appreciate na ko tong mga, syempre ang tong mga fancy na mga videos, nindot man gyud siya tan-awon maka-inspire. But as much as possible, gusto na ko mo i-inspire kung unsa gyud ang maging life ninyo as an OFW, or kung naman mo'y family na OFW, unsa gyud ang ilahang life. Dili man siya ingon na the same kay sa ako pero it's not everyday na fancy kay among life. No, it's not. Typical ra pud among adlaw, ordinary ra pud among adlaw. Naa lang mi diri sa gawas. Ana ba murag, I don't know if magets niyo akong point, but mao na siya na murag dili siya ingon na extra something amo ang life kay naa mi sa gawas. Typical, ordinary day lang gyapon siya, nanarbaho mi, mag-commute mi, nagyapon mi stress sa trabaho, kana ingon ana ba? So, gusto lang na ako na ipakita sa inyo na kanaganing the not so fancy life of an OFW. Anak na lang. So, mauni siyang isa sa akong mga pinaka na-appreciate gid guys, kay wala na sila naga biometrics or wala na katong mag-anak pagpapel. I don't know, whatever way para mag-time in ka. So, wala may ingon ana. Mao nang somewhat katong pag-start na ako kay murag ma-abuse siya somehow. Kay, syempre, wala mi time in, time out, and then, naay times na akong mga katrabaho kay mo abot og ka ng, very late, like 20-30 minutes after sa supposedly time na mo na mag-start. Before, katong bago ko kay kanang very conscious ko. So, 20 minutes before the time, naan ako sa work. And then, ma-realize ako na kanang labaw na pag 8 to 4 ang akong shift, ako ra isa. So, muna naatay time na mag-fit check. So, makita ninyo ako ang typical day sa work. I know, makita ninyo akong nawong lang. Kana siya ng mga video is, kanang naga-work na ko ana, kanang mag-scan og mga documents, mag-note. Yeah, basically, mo na akong adlaw. And then, pwede ko magkaon sa akong desk. Kumbaga, grabe among freedom. Ana na lang. So, walay time na kanang, mo lang dyan na imong time na pwede ka magkaon. Kay, kung gutomon ka, pwede ka magkaon. And then, the unlimited coffee. So, isa dyan na sa pinaka-na-appreciate na ko kay dili siya ka ng typical na coffee na yun. Na actually options, you want a cappuccino, a flat white, a mocha latte. Pak, ana ba? Amazed kay ko, ana, na perks na mo. And then, naami among sariling kitchen kung asa mi mag-lunch. Although, wala na ako napakita sa inyo ha. We have our own fridge. Grabe na wow jud ko. Og taman, pag-start na ko sa work. And then, sobra gid kaayo na ko siya na-appreciate. Kay nga naman,
Katong pag-start ko diri sa UK og work, grabe ang struggle, uy. Wala may mga ingon ani na perks. Karon na natagaan ko ing ani nga luxury na naagod ko ako ang sariling choice as long as mabuhat na ko akong trabaho. As long as ma-tick na nimo tanan, ma-check na nimo tanan, wala, no questions asked. Kana ingon ana god, na ano ko ba more na surprise ko ani na work na ko, and then siguro mao pod ang reason na love kay nako akong work karon. Ana kay na kaagi na magud kog lisod ng mga work. Unya karon na naana ko ingon ani god na type of work, type of luxury of time na kanang di ko magdali-dali. Although na times wala, don't get me wrong, busy jud. Pero kabalo ka nang since nakaagi na kog mga lisod na work, kumbaga somewhat nahasa na nako ako ang time management. So kabalo na ko kanus ako mo banat og taman unya para makarelax ko ani nga time. Nya banat na pud ka na ingon ana ba. Dili good all the time na hangak kaayo. So kana lang gusto lang nako iingon na na-appreciate gid kaayo na nako sa akong work karon. Mo nang gina-treasure gid kaayo nako ni na work. Isa sa butang pod na sobra kay nako na-appreciate kay office work. Kay naagi na gid ko kanang kung trabaho lang niagi na gid ko kanang kanang murag kong kargador na kanang unsa na mamitbit ka na physical gid kay ba na work. Unya siguro kay gikan sa Pilipinas wala ko na anad. Although gitry gid na ko nagdugay pud baya ko atong convenience ko na oh my god, kargador man day ko diri. Kargador / cashier / baker. Dagan kay kog slash dito. So physical gid kay siya na work pero nakayanan nako siya, naglast pud kog isa ka tuig dito ano. Kaya lang kabalo ka sa imong self na naadyoy mo abot yun ang time na dili na nako kaya ang sobra ka physical na work. Kana ingon ana ba? So kanang thankful lang kay kung natagaan gani kong mga ing-ani nga opportunity. And yeah, so enough of that. Today, sa work kay nag-Secret Santa me, so nag-exchange gift me, and then nagsalo-salo mi sa work, nag-potluck me, and then whilst working, so mura siya kanang nag-enjoy mi sa office, and at the same time, kanang para lang malingaw mi ba, and then daghan kay food. Wag di siya, kaya ganina, it's not a very typical day for me. Okay, 6 ako ang out today, guys. So, 6:20 na. So, here, nag-Secret Santa me today sa office. As you can see, I'm still fresh. Nagwapa-gwapa lang ta today sa work. Pero nagtrabaho gihapon ko ha. And because it's Friday and off na ko ugma, off na ko on a weekend, let's go. Because it's December, kung asa located among office, it's beside the River Thames. So, naay winter by the river. Tara, explore ta. Sorry, pasensya na daan sa kung naay mga part na dulom and very shaky. Ano gyud kay naulaw ko gamay, a very little lang gyud. Kay mo tanaw gyud ang mga tao. So wa ko na anad ba na god, but ang focus na to ani is unsa inyo makitaan sa Christmas market. Well, actually, nag-explore namin din kauban ako ang trabaho. Mao na kabalo ko na dagan kay kanaganing food. It's like Christmas market. So, yeah. I'll show you. So since Friday, kanang dili kay ko pressured ugma, wala ko'y buhaton. And good thing pod I think wala usually na ako'y kanang overtime, pero ugma kay relax lang mi, wala kayo overtime kay because everyone is planning to, like enjoy the holidays. Tas wala kayo'y kanaganing mga trabaho unon. I've actually been thinking about na kanang moadto diri pag nighttime tungod sa mga lights. Kaya usually, pag mag-adto mi diri kanang lunch break na mo, no, diri aming mag-lunch. Diri aming mangitag pagkaon na kaunon. And gusto po na ko makita ang lights actually. At the moment, it's very tugnaw. Kay grabe kanang bugnaw kaayo niya, naghangin pagyud. Wala ko kabalo kung pila ka degrees karon pero I can feel it. Nag-ulan pa jud, mas ni doble ang kabugnaw. Mao din ni amo ang view sa office, guys. Like, kung naami sa lounge na mo, kani mo makita na view, which is very relaxing, and of course, the River Thames, makita po na mo. And yeah, the boats na nagalabay, makita po na mo siya. Kaya na ay times na kanang, gusto na ko mo tambay, kanang kunwari lunch. Unya, kanang ganing, humanakagkaon, or kanang mula nakakabalo ba niya, dili ko gana na magsigila, kung kanang tanga sa kitchen na mo. So, maadto ko sa lounge na mo, maglingkod-lingkod ko dito Then, kani, mo niya ko ang view. Hi! Kanang gamay ra walk from work kay mo ana niya ko makitaan. Amazing kaayo.
Kay daghan kay pa event. Actually kani siya na hall ay gallery, Hayes Gallery. Daghan kay pa event diri like every season na andud na sila something na pasabog. So this time is ingon ani. Very nice. Tara, dito ana sa market. Ako miss gid kay nako kanang mga mga sa tuang gud kay di ba na mga bazaar, na mga market, nya kanang ngayon ani ba. Wala biya ni sila pagka nang dili December. So December lang sila naa. And daghan kay may choices of food. Kana kay like mga cheese. Like different cheese. Pwede ta mag-try actually. Lulami. I think I want this one. Aya, can I have this one and this one as well? Two. Where are you from? Philippines? French. Yes. There you go. Thank you very much. Thank you. Kabalo mo, makitaan doon ako ng mga cheese. Dugay na kay kung gusto mo try gyud. Unya kabalo ka na every time mo adto manggod mi diri kay lunchtime, so daghan kay tao. Karon lang gyud naka-timing nakatilaw gyud ko. And apoy mga ingon ani nga pa-candy nila. Oh, heaven jud kaayo ni sa kanang mga sweet tooth. Parehan nako. Tapos napod sila yung ani na food. Di ba? Lingaw kaayo no. Hard akong matay dagan kay pagkaon. Tapos dili lang food, napod sila ka ng mga ingon ani if you wanna buy something for Christmas. Napod sila ka ng mga ingana, like mga abubot-abubot. So, wala pa tanang human, napahanto dito pa ni siya sa Tumoy. And as you can see, makita na ninyo ang Tower Bridge. So, mauto akong point, guys, kanang pag naay times na ganing ma-stress kog maayo sa trabaho no. I-remind ako self mulaag ko like after work dili na gid kayo na namo mabuhat diri actually kay kanang kapoy kay ba kay syempre imagine 5 days a week mag-work tapos from say 8 to 4 or 10 to 6. Dili siya ing ana ay naman dito food. Mas daghan pa to lami kayo mga food dito awo. Mag-buy tayo ng food para mag-share ta. Tas kabulo ka ng feeling na uy humot kay ni diri kay mga soap na ana. Tapos kanang feeling ba na i-remind ako sa uy naaman di ko diri sa London. Or isa sa pinaka unsa ba ka na ganing pangarap lang na adtuan. Unya dili ay saan mo pag-ingon na dili siya laing paminawon. Okay, ani na lang siya. Isipan na lang as if like, you know, when life is so bad, when everything seems so bad, tapos maka-down gyud siya taman sa ako I just had to like remind myself na naaday ko diri. And that's one thing na kanang thankful jud kaayo ko. Like super. It makes me feel like ma-okay ko somewhat. Na murag ay bitaw no like I never thought na moabot ko ani na lugar. I've never thought na makatrabaho ko diri Mao ni akong buhaton mulaag ko. And then, you know, just explore and see the place. And then ano na pud ko na oh my god, naman di ko diri look lingaw. Ano ba? So, I'm sure sa uban basig familiar na ni sa inyo ha kay permitting man ni makitaan sa kanaganing mga movies, mga series, mga films and everything. So, yeah, this is what it looked like. It looks like on during night. This is what Tower Bridge looks like during the night. Nadayon na gid tawon ang English. So, this is one of the things na, for me, nag-account lang gid ko sa kanaganing mga positive na butang about sa work. Naagi mga negative, don't get me wrong. Daghan kaayo. But then, mas ginapili na lang nako na i-count ang mga positive na mga butang sa akong work. Like this, daghan kay options sa food. Ang options sa food no kay all over the world cuisine. From Asia, to America, to Europe. Ana good. Daghan kay kag makita na food. So usually muuli na lang jud mi no after sa ani sa trabaho pero since Friday man karon og gigutom na inyong iyaan, maglapsa ta. Kani among gipalit ni Jason is sa Korean chicken loaded fries. Kumano na to ang video diri guys for now kay gigutom naman yung iyaan no, mukaon sa siguro ko. Unya mag-check na lang ta unya pag makauli na kog balay, okay? Okay, bye. Every time na makitaan gid nako ni na Christmas tree no kay ma-appreciate gid nako siya murag maka-happy man gud siya for some reason maka-happy ang Christmas tree. Maka-happy ang lights. Kay you know, winter, the daylight is very reduced. Gamay ra kaayo ang adlaw, mas daghan ang gabii. And if you come to think of it, depressing gid kay siya kay pag mata nimo gabii,
pag uli ni mong balay gabi sumurag nganong ni mata pa ko. Murag ingon ana ba, but then because sa season siguro o sa mga Christmas lights o sa mga pa-event kanang mawala na siya na feeling, somewhat kanang murag dili na kaayo siya ing ana ka depressing. Tara, manguli na ta. Sa sobra ka dako sa station ng mura kong nasa airport. Tong first time na ko diri akong dako, diri ako kanang murag manggamay ka, murag ana akong feeling. Una dako daghanag ka ng tao nya daghan kay mga kanang ganing entrance ug exit na asa man ko ani uy. Tapos isa po di ay for the tourist na mag-adto din hiya, isa sa na-appreciate na okay, nasa mga na information booth. So, nagi na siya tao kanunay. Misipag sa morning, kanang sayo kay ko, mo to work. Kung naa kay dili kabalo kay, kanang ganing naay mo assist sa imuha ba. Hi guys, pauli na ta. Nanata sa atong platform. Tapos naa po di ingon ani guys, kanang pag naa nagid ka sa platform good, makita nimo na ng mga sign kay para kabalo ka ba kung moabot na ba imong train, kung delay ba imong train. Tapos sometimes kay mag-announce na sila mag-announce na sila kanang naaga ni platform change, meaning lahi na train ang mudunggo sa kana na platform. So para sa ako pagka mundi kalit akong sakay, may race na abot kog laing lugar, full ba earn. Pero bitaw uy nasaag na jud ko niya kanang dili siya nice na feeling, kanang mura kog makuyapahan, murag feeling nako kanang wala na ko una ko ni Lord. Okay no, pero mo gyud akong na feel murag wala dili na gid ko makauli ani. Like forever na gid ko masaag. So, kato siya guys. So, muon ni siya ang atong not so typical day at work. Yes, so nahumanan na ta sa work and at least nakalaag tagamay kay normally, kung dili Christmas season, kung walay pa event, kay kung muatog work, pag pauli na, muuli rapod jud ko. Ana ba, murag grab na lang gid ako ning opportunity para at least makita pud gyud gani ninyo na mo lang niya mo ang not so typical na day pag makalaag mi. Before sa Pilipinas, kaya ra gyud kaayo mag-noms dayon mo chat pak ali na mag-formation ing ana kay magkuan na day mag-shot diri kay dili na gina namo mabuhat kay nga naman work is life. Pero bitaw oy kani siya na video is to show you ing ani ang life namo diri pero dili ni siya ang everyday life. Kumbaga nakita ninyo ang katong part sa life na kanang nag-ready ko sa trabaho, nagbaktas ko pa dog trabaho, nag-commute ko, na late ko, normal, wala ko'y pamahaw, kana ingon ana good na which is mahitabog yapon pud na sa ako amisi pagkatong na ako sa Pilipinas. Ana ba? And then ang katong not so typical kay kato nakalaag ko gamay after work. Ana kanang kumbaga para at least na amoy idea what to expect if you're looking to mag-abroad ba mo. Although even if dili diri sa UK, kung mag-abroad man mo somewhere, at least naamoy ano ba idea na ingon ana ang life. Dili kay siya ba wala ko kabalo ko unsa ang nice way pag ingon ani, but for me dili kay siya ing ana ka different sa katong time na nag-work ko sa Pilipinas. Not when it comes to kuan ha kanang sweldo or ana something dili. Kumbaga, ing ani po, musulod ko sa trabaho sa buntag, muuli ko pagkagabi. Musulod kong trabaho sa buntag, muuli ko pagkagabi. Kung naay chance na makalaag, muglaag gamay, niya mo trabaho na pud pagkabuntag. Kanang ana god, so ing ana pud ang among life dinhi mo trabaho, muuli, mo trabaho, muuli. Kung makalaag gamay, go, niya mo trabaho na pod. Kanang ingon ana god, nalahi lang ang sitwasyon kay dili na ko naga-tricycle diri, dili na ko naga-jeep, naga-train na ko og nagabaktas. Naagyo siya different. Pero ang point na ko is, somewhat, naagya po'y similarity ba sa kung unsa akong ginabuhat sa una. Mag-work ko, tapos umuuli, mag-work, muuli, good. Actually, one of the things that I actually miss kay kanang mag-work ko, no. Unya, after work, kay ma-meet pa na ako kong mga friends. Napamit tayo mag-chika, napamit tayo mag-kiat, kanang good. But here, although, pwede good, kaya lang, kumbaga, limited ang time ba, na marag, uy, dili kay ko magdugay or until 9 or 10, uli na dayon, kay, syempre, na pay work ugma. Kanang, I don't think about these things before. Ako kay mag-spend time ko sa mga friends, okay lang balang makadlawunan, okay lang magtrabaho pagka ugma. Karon man gud dili na ingon ana. So, adulting na jud ta guys. Kanang we are at that stage na we need to prioritize our work. Hopefully kanang naamoy nasabtan sa akong giingon. Pero og kanang pod, kanang hopefully naka-help ko na makahatag og idea sa inyo ha. Kung unsa ang kung unsa inyong pwede i-expect kung mag-abroad mo, kung moadto mo diri sa UK or even kung asa mo na part sa world mo adto. So ana lang and yeah,
Please do tell us kung naamoy mga butang na gusto makita or naamoy mga questions na pwede na mo tabangan na tubagon. Okay? So, see you in our next video, vlog. See you.